We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Atod namang pinakadagko o pinakulang balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Department of Health Region 11 gitudlo nga ang panagtapok ang hinungdan sa pagtakdanay sa COVID-19 sa mga bagong nagpositibo sa Davao del Norte Province. Anang report ni Argil Relator. Sa datos gikan sa DOH-11 adlawng Miyerkules, pinakadaghan ug natalang nagpositibo sa COVID-19 sa Davao Region ang gikan sa Davao del Norte nga anaa sa 47, 5 ni adtong Martes ug pinakadaghan sab sa 13 ni adtong Lunes. Sa maong ihap, pulos kini local transmission, sanglit walay natalang bag-ong kaso nga gikan sa mga locally stranded individuals ug returning overseas Filipino. We found out that majority of these cases kasagaran nga na transmission in that areas is because nagahitabo na gathering. Pinaka-common matud pa sa gathering nga nagakahitabo mao ana asulod sa balay nga mga selebrasyon diin dunay bisita nga nagpositibo. Dili matud pa angay magkumpiyansa bisan pa man og mga paryente ug kaila ang kauban sanglit walay ginapili ang pagtakod sa virus. And we also noted na clustering of cases sa mga opisina ug sa mga naapod sa hospital. We noted na isa pod ang hospital, mga public and private offices, and also government offices. Busa, hugot ang panawagan sa health authorities nga likayan ang panagtapok labi na karong ginabantayan ang posibleng surge sa COVID-19 cases. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Isip kabahin sa community testing sa Samal Island, gipailawom sa COVID-19 swab test ang tanang government employees sa isla nga gipangunahan sa mga government officials. Ano report ni Jandy Esteban? 12 ka konsehal sa Samal Island ang mipailawom sa COVID-19 swab test. Usa dinhi si Konsehal GR Valdez. Lakip sab si Vice Mayor Richard Gindulman sa nagpakuha og specimen. Na yung mga instances nga asymptomatic ka, wala yung simptomas pero infected na di ay. Importante kayo ang mass testing sa LGU para mahibaloan yun ang root cause sa problem. Kaya lisod kayo magsigil na tag-isolate sa mga infected niya sa mga tuwading institution na aday dito mismo ang infected na mga tao. Isa nga makatabang sa lokal nga pagamahanan sa Island Garden City of Samal nga mahibaw-an nato kung kinsa man o asa man kikan kung for example na ay matakdan ini maong COVID nga sakit. Isip kabahin sa community testing sa Samal LGU, mandatory nga magpa-swab test ang tanang government employees sa isla.
Subay na usab sa mando ni Mayor Al David Uy kinsa nagpa-test na usab aron masayran dayon ang mga COVID-19 positive. Sukad March 31 hangtod karon, 782 ka empleyado na ang natest ug sa karon 19 ang natala nga nagpositibo. Busa sugod sunod simana, ibalik na ang work from home arrangement sa tanang government offices sa isla. Kato 100% man good considering ang atuang City Hall compound kuan gamay ra pud ba ya sa kadaghan sa empleyado, so di gud ma-observe na to tong distancing. So kaning 50% at least man lang gamay-gamay lang no mag-report sa trabaho on niya ang transmission makuan po nato. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Giaprobahan na sa DOH ug Food and Drug Administration nga pwede nang iturok ang Sinovac vaccine sa mga senior citizen. Alang sa dugang detalye sa nato, pinaagi sa report ni Argil Relator live. Argil. Real gawa sa Pilipinas nga planong magbakuna gamit ang Coronavac sa elderly population. Una na kini gigamit isip bakuna sa mga senior citizens sa nasod China, Turkey, Indonesia ug Hong Kong. Nagtrabaho isip medical intern sa usa ka pribadong ospital sa Davao City si Dr. Kino Valdez. Niadtong March 9, una siyang nabakunahan og Coronavac o giturukan siya og second dose sa samang bakuna ning bag-uhay lang. Pero depende yan sa tao, depende kung unsa na mga side effects na pwede nila ma-manifest. So may manifest lagnat, pwede po na pain sa injection site, pwede po na pangangalay, fever, ganun. So depende. Sa akuan na time, katura, sa first dose wala at all, and then pagka second dose, pain ra po sa injection site pero 1 to 2 hours lang. Dakong tabang kuno ang bakuna nga sama niyang medical frontliner karong panahon sa pandemya. Naay gamay na confidence na makipag-deal sa patients, pero as of now, kahit sino na mabakunahan, kinsa na siya, dili dapat ta makampante, no? Like fully makampante because pwede gihapon kita na mahimong carrier sa COVID na virus. Usa si Dr. Kino sa 4,557 ka mga private healthcare workers nga eligible nga maturukan og second dose sa bakuna sa Davao City. Ang samang bakuna nga giturok kay Dr. Kino gikan sa pharmaceutical company nga Sinovac nga una alang lang sa 18 hangtod 59 years old base sa clinical trials. Apan nagpagula og joint statement ang DOH ug FDA nga mamahimo nang iturok sa mga senior citizens ang Coronavac basta dunay masusing evaluation sa health status ug risk exposure sa bakunahan. Subay na sab sa rekomendasyon sa DOST Vaccine Expert Panel. Aminado ang DOH ug FDA nga kulang ang kasamtangang efficacy data alang sa mga senior citizens sa phase 3 trials sa Coronavac. Apan, mas taas matud pa ang mahatag nga benepisyo kung magpabakuna ang maong age group kung itandi sa mamahimong risgo niini. Usa na sab sa nahimong rason sa maong desisyon ang kakulang sa supply sa bakuna alang sa mga senior citizen. Real human sa vaccination sa tanang healthcare workers, sunod na nga mabakunahan ang mga senior citizens. Real. Okay, daghang salamat Argil Relator. Bagong pasilidad nga nakatakdang mutabang sa mas lapad nga COVID-19 response sa Cagayan de Oro City ug Northern Mindanao ginagurahan karong adlaw. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Mao kini ang NMMC CDO Center for Emerging and Re-emerging Infectious Diseases kun CIRID nga anaa nahimutang sa Barangay San Simon, Cagayan de Oro City. Dinhi sa 2.5 hectares nga lunang gipanag-iyahan sa syudad, nakatukod ang NMMC CDO Medical Expansion Complex. Kumpleto kini sa gamit alang sa mga medical personnels ug anaa sa dulan 100 ang bed capacity niini alang sa mga mild o symptomatic COVID-19 patients. Plano sab sa DOH Region 10 nga himuon kini nga unang infectious disease specialist hospital sa Mindanao susama sa RITM sa kauluhan. So maarang-arang na pohon, they will be transferred here for a start. Eventually, this will evolve into a research center, what the mayor said to be the RITM of Mindanao. Sa higayong marilis na ang certificate to operate sa pasilidad karong bulana, gilayon kining gamiton aron makuhaan ang mga pasyente sa main building sa NMMC. But those who are recovering but still positive, those who are in moderate symptoms, dinhi namo atimanon.
after this will be until COVID pandemic would end, no? Hopefully by next year, and by next year we will start our medium-term plan. Tungod sa pasilidad, laumang mas paspas marespondihan ang problema sa pandemya sa syudad ug rehiyon. It takes time. You need to develop expertise, and then you need to have equipment and so on and so forth. No? So we have to learn sa RITM, sa San Lazaro, how can we be another RITM and San Lazaro. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nakasulod na sa El Salvador City sa Misamis Oriental ang African Swine Fever o ASF. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yes, Sara, tulo ka barangay sa El Salvador City ang naapektuhan sa African Swine Fever. Ug kini na ang ikapitong lugar sa Misamis Oriental nga nasudlan na sa ASF. Gikumpirma sa City Veterinarian's Office sa El Salvador City nga nasudlan na sa African Swine Fever kun ASF ang tulo ka barangay sa syudad. Kini mao ang Purok 6 Barangay Hinigdaan, Purok 2 Barangay Kalabay-Labay ug Purok 7 Barangay Sinalok. Kini human migawas ang resulta sa blood samples nga gitas ni atong March 29. Unom ka baboy sa maong lugar ang nakuhaan og blood samples. Sa pagkakaroon makaingon gid ko ma'am, positive na gid, sulod na gid siya base ani nga resulta. Karon nga adlaw ang tagiya og baboyan nga si Ofelia Oco naapektuhan gayud kuno human nagpositibo ang iyang baboy sa ASF. Mo na ni karon wala na mi mga maintenance, wala na tanan, nag-divert na mi sa bulak. Pero before ni abot ang kadto nga sakit ma'am, nagbulak na mi. Nag-flower shop na mi dayon at least na mi kakuha paninguhaan bisan ginagmay. Sa karon kamulo na sa profiling ang buhatan aron sugdan na ang pagdepopulate sa mga binuhing baboy nga sulod sa 500-meter radius. dili lang mo mabalaka kayo sa pagkaylap sa atong ASF. Akong ipaniguro ninyo nga kining tanan baboy nga inyong kikaon dinhi sa atong kamerkaduhan nga inyong napalit karon na inspection. Sa tala sa Provincial Veterinary Office, gawas El Salvador City, laing unom kalungsod na ang naapektuhan sa ASF sa Misamis Oriental. Lakip ang upolog alubihin nga tapad lang sa El Salvador City, Lagindingan, Libertad, Initaw ug Mantikaw. Sa kinatibukan 1,776 ka baboy na ang nadepopulate ug 434 na ka farmers ang apektado. Sara sa kasamtangan nagpahigayon na close coordination ng El Salvador LGU, Provincial Veterinary Office, lakip ang Department of Agriculture. Aron masugdan na sa daling panahon ang pagpanghatag og cash assistance sa matag hog raisers nga apektado. Sara. Okay, dagang salamat, Ethel Ipanag. Usa ka barangay sa Cagayan de Oro City mitabang sa mga residente aron makakuha og QR code. Ani ang balitang barangay ni Ethel Ipanag. Adlawng Lunes nagsugod sa pagdawat ang Barangay Lapasan sa buot magpabuhat og QR code aron dili magtapok sa usa ka lugar. Prioridad sa barangay katong walay smartphone ug walay internet access. Gamiton ang QR code aron makasulod sa mga establishmento sa syudad. Ginapa fill up na mo sa lagingon ani nga porma, kompletong pangalan, birth date, cellphone number, home address ug ilang email address. Sa ingon na siya din amo din siyang ibutang dinhi sa registration. Mo fill up lang og form alang sa profile sa aplikante ug ibilin sa barangay aron kini i-encode. Kung andam na ang QR code, padalhan lang og text ug email ang aplikante ug kung wala kini internet access, mamahimong balikan sa barangay. Usa si Annabel Digamon ang natabangan sa barangay alang sa pagparehistro sa QR code. Ano dayon ko? Kanama ko gakuha man ko residency. Sa karon padayon gihapon sa pagtabang ang barangay alang ni adtong buot magparehistro sa QR code sa sulod sa ilang covered court. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Karong hapon lang, usa ka truck na wad-an og kontrol sa Davao City. Gibanggaan ang duha ka sakyanan. 12 ka tawo samaran. Ani ang detalye. Tungod sa kadanlog sa dalan, human mibundak ang ulan. Nawad-an og kontrol kining truck nga gimaneho ni Alan Tinoy sa Bagua Playa, Davao City.
Resulta, duha ka sakyanan ang gidaro diin sa mara ng mga sakay nini. Nasagad kanila mga pasahero sa jeep. Sir, dangog lang kay sir. Pero imong dagan kusog-kusog. Mga 50 guro sir sa sinda. Pag-break nimo, Gitrapo lang siya sir. wa na di makaya. Di na makaya. Lakip sa nasamdan si GP Ambasan nga igo lang naghulat og masakyan ni atong tungura. Kabantay ko ba nga kanada kong truck. Kung bangga na siya dire. Ito na aksyon og tindog, naabtan na din ang lubot niya mo tong ang kini napadulong sa mga. Ang 12 kasamaran daling gihatagan og first aid sa mga personahe sa Central 911 o mga volunteers sa barangay. Sa maong hitabo, dunay pahimangno ang otoridad. Kanunay magbantay, mag-igmat o siguruhon nga nagatuman sila sa ato ang balaod sa kalsada. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Usa ka nanabong sa Kalilangan Bukidnon ang patay human na lumos diyang miambak sa sapatos sa operasyon. Samtang pipi na ka nagtari-tari atol sa Semana Santa nasiko. Ani report ni Cyril Chavez. Wala na natabang si Marvin Aspayos, 37 anyos, taga Malaigang, Wao, Lanao del Sur, human nga miambak sa Maradugaw River sa Kalilangan Bukidnon atol sa operasyon sa kapulisan batok iligal nga tari-tari niadtong Huwebes Santo. Dali nga miikyas ang mga nanari sa lugar diyang naabot ang kapulisan apan walay swerte ang biktima og nalumos. Hantod karon wala pa na-recover ang lawas sa biktima. Duha ka manok ug mga box ang na-recover sa lugar. Samtang sa Lantapan, Bukidnon, ana sa 18 ka mga tawo ang nadakpan human nga ilegal nga nagtari-tari niadtong Biyernes Santo. Pulos mga hamtong ang nangadakpan. Na-recover sa otoridad ang mga manok pangsabong ug kwarta sa sugal nga 2,000 pesos. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Pangulong Rodrigo Duterte anaa sa maayong kahimtang ug padayong nagtrabaho. Sukway sa migula sa social media nga giatake kuno sa kasing-kasing. Ani ang report. Hulagway kini ni Pangulong Rodrigo Duterte kauban si Senator Christopher Bongo. Tubag kini sa mga nagapangutana kung asa na kuno ang Pangulo o kung tinuod ba ang mga nanggawa sa social media nga dili maayo ang kahimtang niini human giatake kuno sa kasing-kasing. Sa post ni Senator Bongo, busy kuno ang Pangulo sa pagtrabaho. Huwag ho kayong mag-alala. Hindi po totoo yung mga fake news na kumakalat kahapon na mild stroke daw po ang ating mahal na Pangulo. Hindi po yan totoo. Inay tunglohon ang Pangulo og dautan, mas maayo na lang kunong magkahiusang katawan aron mapakgang na ang krisis sa pandemya sa nasod. Sana po itulungan nyo na lang po ang ating mahal na Pangulo upang malampasan natin ang krisis na ito bilang nagkakaisang mamamayang Pilipino. Ako si Taco Campo para sa One Mindanao. Nakontrola na sa otoridad sa San Misamis Oriental ang oil spill human na unlod ang usa ka karaang barko sa maong lugar. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nagpahigayon og water ocular inspection ang mga personahe sa Philippine Coast Guard Region 10 ug MDRRMO aron sukdon ang gilapdon sa oil spill sa dagat sa Saan Misamis Oriental niadtong Lunes. Anana kuno sa manageable status ang oil spill, human nga 90% na sa mga krudo sa kadagatan ang nakuha. Napugnan sab kuno nila ang pagkatag sa krudo ngadto sa mas lagyong dapit sa kadagatan tungod sa mga oil spill booms nga ilahang gimontar. As of the moment, yung update natin is may 21 drums na po tayo na kolekta of oily water mixture and 55 sacks of contaminated waste. Kasama na yung mga dahon, basura, plastic. So, hindi natin pwede pabayaan yun kasi mas makaka-contaminate yung other areas. Labing naapektuhan ang barangay Luz Banson sa oil spill tungod sa maong barangay padulong ang sulog sa dagat. Samtang, minimal lamang ang nadanyo sa barangay Lower Hasaan, Kimaya ug Solana. Padayon pa ang assessment sa total damage tungod sa insidente. Apan naapektuhan gayod ang panginabuhian sa mga mananagat sa lugar. Posible kuno makabayad og oil spillers pay ang tag-iya sa barko. Kung saan galing ang source, kung sino may-ari, meron po talaga silang kaulang responsibilities. So, yung simple things na pwede ko i-mention, madaming mga nawalan ng trabaho na mangingisda during that day kasi instead na ng isda at naganap buhay, naglinis kasi mapektuhan ang kanilang kabuhayan. Pahimangno sa Coast Guard ngadto sa mga mananagat nga kanunay sutaon ang kahimtang sa ilahang mga barko aron dili kini mahimong tinubdan sa susama nga insidente. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.
Usa ka dabawenyang music lover kinsa kolektor og mga vinyl records ug uban pang vintage items. Nagabli og tindahan aron pamaligya ang iyang mga koleksyon. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sukad 1970s nga kolekta na og vinyl records ang kanhi banker nga si Rolly Martin, 71 anyos. Saysay niya nga matag sweldo, mupalit gayud siya og 2 o 3 ka plaka. Sa pagkakaron, ana sa kapindos mil ang iyang koleksyon ug kay nagkaedad na, nag-abri siyang tindahan. Ilabi na karon nga hinay-hinay na usab kini nga nauso. Even though naging digital na tayo, nawala na yung analog, nawala na yung plaka, nawala na yung vinyl records, hindi ko iniwan. Hilig usab niya mangolekta og vinyl player, speakers ug ubang panggamit pang musika. Lakip iyang mga koleksyon sa CDs, cassette tapes, cassette players, naka-display usab nga baligya. Habi usab niya ang photography, busa ang mga koleksyon nga karaang kamera, for sale usab. Hinoon, ang uban siyang paboritong koleksyon, itago lang kuno niya. Durable siya, na pwede mo talagang itago, na after 50 years, pwede mo pang magamit. The lowest is 300 and then up to 3.5. Ang player naman namin is the lowest is 7,000 to the high end is nasa 15. Sa maong shop, dili lang mga karaang tao ang mahaylo, saglit bisan mga millennials na intriga na usab nga mangolekta. Nagabalik jud ang unsa ang kagahapon and mauso siya hantod karon. Ating i-preserve no yung paano yung nagiging takbo ng music industry noon na nagagamit pa rin natin hanggang ngayon. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kanhi House Speaker ug Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez nagpositibo sa COVID-19. Anyang COVID-19 update sa Mindanao. Pinaagi nining report. Gikumpirma ni Department of Finance Assistant Secretary Paula Alvarez nga ang iyang amahan nga si kanhi House Speaker ug Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez nagpositibo sa COVID-19. Hinuon na siya sa maayong kahimtang nga nagarecover na sa karon sa iyang panimalay sa Davao del Norte. Wala sab kuno kini na intubate. Samtang usa ka 1-year-old baby girl nga taga San Vicente sa Panabo City ang namatay sa COVID-19. Asymptomatic kini dihang namatay niadtong April 2. Samtang usa ka 5-month-old baby boy nga taga Visayan Village sa Tagum City ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang baby. Doon na 3,638 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Davao del Norte. 300 ang active cases, kay 3,209 ang naayo na ug 129 ang namatay. Gimanduan ni Zamboanga City Mayor Ben Climaco ang kapulisan ug kasundaluhan sa syudad nga pangitaon ang 17 ka tawo nga misulod sa syudad gikan Surigao nga padulong tawi-tawi aron magtrabaho sa usa ka minahan. Kini human nga nagpositibo sa COVID-19 ang usa kanila. Pero dili na matawagan ang cellphone number nga gihatag niini sa Zamboanga City Health Office. Nakig-alayo na ang Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office sa provincial government sa Tawi-Tawi kalabot niini. Samtang miyawat na sa 35 ang nagpositibo sa COVID-19 sa San Ramon Prison and Penal Colony sa Zamboanga City. 19 niini mga piniriso ug 16 ang correctional officers. Gipalungtad sab sa usa ka bulan ang lockdown nga nagsugod ni atong March 27. Samtang kapin 200 ka mga banay nga nagpuyod dool sa pasilidad ang naka-lockdown usab. Giandam na sab sa Zamboanga City LGU ang kapin 700-bed capacity isolation facilities kuno galing mosamot ang sitwasyon sa COVID-19 sa syudad. Lakip dinhi ang Lantaka Isolation Facility, Grandstand, Yuntes Harmony Village ug Zamboanga Ecozone. Kini human nga nagasaka ang COVID-19 active cases sa syudad nga ana-ana karon sa 216. Miabot na sa 4,498 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. 4,086 ang nakarecover ug 196 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 41 anyos nga babaeng nurse nga taga-barangay Makasandig ang nagpositibo sa COVID-19. Nasayrang nabakunahan na kini og first dose ni adtong bulan sa Marso. Na-expose sab kini sa kaubanang nagpositibo na sa COVID-19. Asymptomatic ang pasyente.
Ana sa 4,246 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 194 active cases, suman 3,851 ang nakarecover na ug 201 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Sa pagpakusog sa estratehiya sa pagbatok sa COVID-19 sa Davao City, lakip na ang mga F2 kung ang mga dunay minimal exposure sa COVID-19 positive patients ug F3 ang ipailam na sa RT-PCR test. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Kung kaniadto ang F1 o close contact lang ang ginapailawom sa COVID-19 RT-PCR testing, karon gisugda na sa Davao City COVID-19 Task Force ang pag-send og Davao Safe QR Code SMS notification ngadto sa mga individual nga gikonsiderang F2 o mga dunay exposure sa close contact sa nagpositibo sa COVID-19 nga kinahanglan silang ipailawom sa testing. Na kung mag-positive ang F1, ayha pa sila i-refer for testing. But sa karon, ginatry na to i-reach out ang ato ang testing until sa F2 and F3 close contacts. Ang mga makadawat og text message kinahanglang moadto sa Santa Ana Health Center para sa libreng swab test sulod sa ika-5 hangtod ika-14 ka adlaw gikan sa adlaw nga nakadungan ang nagpositibong pasyente. Samtang nagahulat sa resulta, dili una sila maggawas-gawas o kinahanglang magpalayo sa ubang tao. Ugaling makabati og sintomas, mudangop gilayon sa barangay o District Health Center. Base sa datos sa Davao COVID-19 Task Force, sagad sa mga nagpositibo, mao ang nagtakdanay sa workplaces ug sulod sa balay. Gi-classify naman sa National Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang Davao City isip low-risk area. Apan, parayon gihapon karon ang pagpatuman sa Davao City LGU sa mga striktong measures sama na lamang sa pagsunod sa Test, Trace and Treat Scheme gikan sa National Action Plan. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Misa ka nasab ngadto sa kapin 9,000 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw, samtang lapas 133 milyon na ang total COVID-19 cases sa tibuok kalibutan. 9,216 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa 828,366 na ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19. Samtang misa kasab sa 167,279 ang active cases, dihang 646,968 ang recoveries ug 14,119 ang namatay. Sa Mindanao, 60,641 na ang dunay COVID-19. Ana sa 2,799 ang active cases kay 55,455 ang naayo na ug 2,387 ang namatay. Samtang lapas 133,133,000 na ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 75,681,000 ang nakarecover na ug kapin 2,887,000 ang namatay. Gikalingawan karon ang duha ka parisan sa tulunan Cotabato nga nagsakay sa pinasahing bridal car. Atong sayron ang nga detalye pinaagi ning report. Kung sagad sa mga gikasal, musakay og sakyanan isip bridal car, pinasahi ang gihimo nining duha ka parisan sa tulunan sa Cotabato Province. Kining usa ka pare sa kaslunon, kinsa tataw ang kalipay sa ilang kaminyoon, sakay sa tricycle nga giadornohan og mga bulak ug balloons. Taod-taod, miabot ang laing pares nga sakay sa kangga nga ginaguyod sa kabaw nga ilabihang gikalingawan sa mga mitambong. Duha lang sila sa unom ka paresan nga gikasal sa libreng kasalan atol sa kapistahan sa barangay sa Purok 6 San Isidro sa barangay Nabundasan. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkateng rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.